Katoliko ka ba? O kanhi ba ka Katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, ni madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuoran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuoran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuoran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1:00 ang takna sa hapon. Uban sa mga miyembro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuoran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo sa atong tanan, buhay na maigsuon, anya nasab kita sa atong programa, Haligi sa Kamatuoran, ingon man sa tibok pirsa sa Catholic Faith Defender, kanang inyong alagad, Brother J.R. Indrina, o ato usab nga gipasalamatan ang atong ang station manager, si Father Jojo Chanero, kaanggol, ingon man sa mga Kapasyo family, maing pagpaminaw, o salamat usab sa atong Obispo, Bishop Noel Toto Pedregusa, diin usab po sa nagpaloy ni atong programa. O gaingon usab, salamat usab sa ato ang rektor, ang atong kudra Padre Cura sa San Isidro Cathedral, Monsignor Luloy Sahilan, maayong Domingo, Father Monsignor. O gaingon usab sa atong station technician, si Sir Joseph Ibanez, maayong Domingo, sir. O gaingon man sa ato ang mga spiritual directors, Father Chris Hamo, maayong pagminaw, Father, ingon man kang Father Vivian Belderol, o sa ato ang Safety Decision President, Brother Ruli Clerigo, o ingon man sa tanang mga safety officers, o sa mga cluster president, no, sa Muswan, Brother Lorimer Gigi, maayong pagpaminaw. Sa Kibawi, Brother Cesar Luzon, maayong pagpaminaw. Sa Natulungan, si Bro Gahiton, maayong pagpaminaw. Mesab sa Masimag, Bro Ramil Rizaba, no, maayong pagpaminaw. Sa Sambonggita, your truly, Brother JR. O gaingon man sa Malay-Balay, kang Bro Elvidio Virana, care of gyapon ni kang Brother JR Indrina, your truly. Niya sa Impasugong, maayong pagpaminaw usab diya kang Brother Romil Patsio. Masab sa Salawagan, Brother Phil Cabanela. Yung masab sa Kabang Lasan, kang Brother John Roble. Yung masab sa Kalilangan, Brother George Navarro. Yung masab sa Bakusanon, Brother Potenciano Biadnes. May pagpaminaw. Yung man sa Dangkagan, kang Brother Rico De Jesus. Sa Damulog, Gadingilan, Malipayon. O yung man sa San Isidro Valencia, kang Brother Kaparutso, no, kang Brother Nining. Masab sa Linabo, no, sa Glayan, ingon masab sa Buda, kang Brother Giovanni, no, Sir Giovanni Lawas. Masab sa Valencia City, sa Brother John Alcordo, maayong pagminaw. Masab sa Bagong Taas, Brother Clito, maayong pagminaw. Masab sa Kalagangan, ingon masab sa Laligan, kang Brother Jundi Turaha. Masab sa Quezon, kang Brother Joserel Zan Yunson. Masab sa Quezon, kang Brother Willie Clerigo. Masab kang Brother Marlon Ocariza sa Maramag. So mo ka na ito ang mga cluster president, no, mayang pagpaminaw sa inyong tanan. O nga sa atong pagsugod, magsugod kita pinagi sa pagampo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Dalaygon mga mahan, dalaygon ka sa tanang panahon. Magkapay kami sa kapasiluan sa matag usa kanamo, pasilo kami Ginoo aron kami hindo diha sa imong atubangan.
Og salamat Ginoo sa pagtubag sa mga pagampo, salamat sa grasya sa kinabuhi. Usab amo ginampo Ginoong Dios ang tigdumala sa simbahan, ang Santo Papa ingon man sa tanang mga kaparian, mga cardinals. Imo silang pag-ubanan Ginoong Dios ingon man sa tanang laiko ug lumalog sa simbahan uban sa grasya sa Dios nga amo ipangit kanimo Ginoo, og ang pagtugot sa Dios kibahan o ang panagiusa sa Espiritu Santo Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So buhay na migsoon, ari kita sa ato ang segment, sa ato ang gospel segment. Ato nga pagabasahon diri sa Mateo 3 sa 13 ngadto sa 17. Sumala sa pagsaysay ni San Mateo. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mabunyag kaniya si Juan nga moingon, ako ang angay nimong bunyagan apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasag dilang nga mahitabo kini kay nining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa mingon si Juan, human gayod sa pagbunyag kang Jesus, may kawas siya sa tubig. Unya, naabli ang langit og nakita niya ang Espiritu sa Dios nga may paubos daw sa lampati og mitugdon kaniya. Og unya, may tingog gikan sa langit nga nagaingon, kini mao ang pinalangga kong anak nga nalipay kanako pag-ayo. Nalipay kanako pag-ayo. Magigsoon ang ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Buhay na migsoon sa ato karon nga ebanghelyo nga nadungog dindot kaayo, no, ang pagbunyag ni Jesus, no, pagbunyag ni Juan ngadto kang Jesus. Unya sa punto niini ang unang punto nga nagpaubos ang anak sa Dios, no. Unya si Jesus bisan walay sala miduol kang Juan aron magpabunyag. Nagpakita nga ang tinuod nga nadak-an makita sa pagpaubos dili sa gahom. Muna nga igsuon ang pagpaubos ni Jesus, no? Nga niuban siya kanato, nagpabunyag gihapon sama nato. Muna nga sa tupog malandong, andam ba kita magpaubos aron motuman sa kabuton sa Dios. Kayang pabunyag ni Jesus nagtuman man sa sugo sa Dios kay matudpan sa ebanghelyo. Kung buhaton nila ang buhaton ni Juan ang pagbunyag ang Jesus, matuman nila ang kabuton sa Dios. Muna ang unang punto. Ikadang punto, aron matuman ang tanang pagkamatarong. Ang pagkamatarong din mao ang hingpit nga pagtuman sa plano sa Dios. Plano sa Dios nga Amahan. Nga mituman si Jesus sa plano sa Dios nga Amahan. Isip kabahin sa katawan sa Dios. Kaya gihugma man pag-ayo sa Dios nga Amahan ang katawhan. Ang kaluwasan nagsugod sa pagsunod dili sa kagulingong gusto. But pasabot ang gusto sa Dios mauman ang angay natong pagasundon. Muna nga sa tanang panahon sa atong pag-ampo, ato yung isangid ang tanan nga ang pagtugot di alamang sa Dios dili ang ato ang kaugalingon. Aniya sa atong pagbalandong nga gisunod ba nato ang Dios bisan kun dili nato masabtan dayon. Dihay mga panahon sa atong kinabuhi igaligsoon nga di nato masabtan ang plano sa Dios apan kini mao gid ang plano sa Dios bisan sa mga lisod nga atong pagagian, bisan sa mga pagsulay. Gani ka nato hinumduman si Job, no? Lisod kay ito nga pangitabo sa kinabuhi apan gipili ni ang Dios. Maskin magkainon sa man ang kinabuhi kung gipili nato ang Dios. Pinakadindot nga atong tagaan o pagtagad sa ato nga kinabuhi. O ikatulong nga punto, ang pagpadayag sa Santissima Trinidad. Nagpakita ang presensya sa Dios pinagi sa tulo ka persona. Ang anak nga gibunyagan dito sa suba sa Jordan, ug ang Espiritu Santo nga may kunsad sama sa salampati, but pasabot sama sa salampati dili simbolo. Kini usagid ka timailhan nga ang Dios nga anak giubanan sa Espiritu Santo pinagi sa salampati. Unya ang tiyo kato na dungog mo ang Dios nga Amahan, no? Gikan sa langit, no?
midahunog ang tingog gikan sa langit, mo ang tingog sa Dios nga Amahan. But pasabot kini nagpamatuod nga tinuod gayod nga si Jesus Dios. Kay diha may tingog nga naingon sa kalangitan, kini ang pinalangga kong anak, no? But pasabot ang tingog na sa langit nadungog, Dios man to nga Amahan. Ang Amahan miingon nga Dios nga anak ang katong pinalangga nga anak nga iyang nga gikahimutan. Unya sa atong karon nga pagpamalandong nga ang atong pagtuo nagbarog sa Dios nga usa apan tulo ka persona. Matong ituhan nga adunay usa ka Dios o diya sa tulo ka persona, no? One God in three distinct person. Ikapat nga pagpamalandong punto, ang bunyag isip sinugdan sa misyon. So kitang tanan nga nabunyagan nagsugod na ang atong misyon sa dihang nidawat kita sa mga sakramento. Gani si Jesus human sige bunyagan, dunay tentasyon, gitintal siya, no? Apan wala siya matintal tungod kay ang Dios gamahanan. Mo na nga higalay suon pag pamalandong diin ang bunyag nga atong madawat usa ka pagsugod sa misyon. Human sa bunyag nagsugod na ang publikong misyon ni Jesus, no? Before siya mission, nagampo siya og 40, no? Ka gabi og 40 ka adlaw. Na ditong panahon nagitintal siya. Aniya, human na nagsugod na dayon ang iyang misyon. Ang bunyag dili katapusan, kundi pagsugod sa pag-alagad. Isip nga binunyagan ni Kristo gitawag kita sa pangalagad. Unya diri sa tong pagmalandong unsay misyon nga gitugyan sa Dios kanato isip binunyagan, no? Siguro ang pagkamadasigon usa ka misyon ang kanang pagsimba sa kanunay, ang pagampo sa kanunay ukha ang pagkamatarong, no? Ang pagkamatinud-anon usa ka misyon isip kita mga Kristohanon, no? Ikali mga punto kini ang akong anak nga pinalangga. So pinalangga kaayo. Kay sa laing bahin sa kasulatan aduna kita bandungog nga ang mga anghel magsaka balik kanaog, no? Diha sa anak sa tao nga mao si Jesus. But pasabot pinalangga gayod sa Dios ang atong Ginoong Hesukristo, no? Ang dignidad ni Jesus gipadayag sa gugma samahan, no? Mo ginagisgutan sa John 3:16, no, nga gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan busak yatag nga iyang bugtong anak alang kanimo kadako aron sa pagkabuot sa kaluwasan. Ang tanang mutuo maluwas, no? Sa bunyag kita usab gitawag nga mga anak sa Dios, no? Sa bunyag kita gitawag nga mga anak sa Dios. But pasabot si Jesus anak man sa Dios nga gitawag o gigandlan sa tingog sa kalangitan nga mo ang Dios nga Amahan nga pinalanggang anak sa Dios. Kita usab sa bunyag nga tumadawat kita pag-isipon nga sakop sa iyang banay nga mga anak kita sa Dios diha sa simbahan nga iya nga gitukod sa Ginoo dili sa tao. No, sa atong pagmalandong nagkinabuhi ba kita subay sa atong dignidad isip mga anak sa Dios? Tinod ba kita nga mga anak sa Dios na sa atong pagkinabuhi isip mga Kristohano sumusunod ni Kristo? Ato bang ipakita ang atong pagkaanak sa Dios? O kaha masupilon kita nga anak? Manahigalig sa pagmalandong kinahanglan kitang magmatinod-anon, magmatinoman musunod sa mga plano sa Dios aron kita pag-isipon nga mga anak sa Dios. Ikaunom nga ang bunyag o ang kamatuoran, no? Kamatuoran gyud nga bunyag nga ato ang nadawat, no? Manahigalig soon ato nga pamalandungan nga ang katuyuan sa bunyag mao ang pagpasakop sa iglesia kaha ang kamatuoran nga ato ang na dawat, no? Isip kita mga Kristohanon nga mahimo kitang mga anak sa Dios nga ma-identify nga kita gyud Roman Catholic, no? Kay bunyagan man ta sa kamatuoran nga bunyag dira sa pagkakatoliko, no? Mao kini ang pundasyon sa pagpanindot sa kamatuoran, okay? Mao kini ang pundasyon sa pagpatindog sa kamatuoran sa kalibutan. So mo gini ang pinakapundasyon nga ato nga tagag ug pagtagad sa atong kinabuhi nga kamatuoran nga nibarog kita, no? Diha sa kamatuoran o lig-on nga pundasyon nga kita mga Kristohanon diha sa pagdawat sa bunyag nga nahimo kitang Katoliko, no? Ang atong kinabuhi ba usa ka matuod nga sa kamatuoran, no? Ang atong kinabuhi ba usa ka pamatuod sa kamatuoran
no, makita nato sa atong kinabuhi nga kinabuhi kita nga matinud-anon but pasabot anak kita sa kamatuoran. Muna igaligsoan atong paningkamutan nga kita mag tinguha no sa pagkinabuhi ang Kristohanon aron kita magkinabuhi diha sa kamatuoran. Maigsoon ang bunyag dili lang usa ka handumanan kundi usa ka tawag. Tawag sa pagpaubos, tawag sa pagtuman ug tawag sa pagpatindog sa kamatuoran isip tinuod nga mga anak sa Dios. Kining pagpatindog sa kamatuoran sama sa mga Catholic Faith Defender, no? Catholic Faith Defender nga nagadepensya sa pagtong Katoliko, nagapaila o nagapatindog sa kamatuoran. Mao ta kita igsoon nga kita maghatag og panahon alang sa Ginoo aron kita pag-isipon o kita gid mahimong anak sa Dios diya sa pagdawat sa bunyag. Gani sa Kristo pinalangga man nga anak sa Dios ni katong si Kristo igsoon man nato nakita usab mga anak sa Dios nga pinalangga kayo sa Dios nga Amahan. Kung may sama kita kang Kristo, mahimo nga kita usab mga anak sa Dios, mga piniling katawhan sa Dios nga gisigutan sa Roma 1:7 ngadto sa 8. Ang gisangyas tibuok kalibutan ang atong pagtuo o kita pinili nga katawhan sa Dios. O karon atos gutan na usab ang doctrinal nga segment sa ato karon nga pagpanag-uban diri sa atong programa Haligis Kamatuoran, no? Ang ebanghelyo mabasa man din sa Mateo 3:3-7 diin nagisgot kabahin sa pagbunyag kang Hesus, no? Ang bunyag ni Hesus ug ang walay sala nga manluluwas. No, katingad-an kayo may igsoon kay nagpubunyag man si Jesus. Dapat siya ang mamunyag. Apan higala igsoon, matod pa si ebanghelyo or matuman ang kabuton sa Dios, no? Gani wa nagisisa apan nagpubunyag. But pasabot ni kig-uban siya kanato nga mga makasasala. Si Jesus walay sala apan nagapabunyag aron makig-uban sa makasasala. No, aron siya nga makig-ambit sa kanato nga mga pinalangga kaayo nga katawhan sa Dios. Nakig-uban, nakig-ambit sa pagkatawhanon. Apan siya nga tao walay sala. Apan kita adunay sa ug gani hinungdan nga kita iyang pagaluwason ug niuban siya kanato aron nga kita iyang pagaluwason. Nagpasabot nga gipas-an niya ang atong kahimutangan aron atong madawat ang kaluwasan. Subot pasabot tigala igsoon nga sa pag-uban ni Kristo kanato iya kitang gitudluan sa pagkinabuhi nga kauban siya. O nga kung ato nang nandan nga anak si Kristo o nga sa iyang pagbanhaw kita usab mabanhaw o hinungdan nga kita makadawat usab sa gitawag og kaluwasan. O niya dinhi sa 5:36 sa Catechism of the Catholic Church giingon ang bunyag ni Jesus usa ka pagpaubos og timaan sa iyang misyon. Tungod kay ang pagdawat sa bunyag nagsugod na dayon ang misyon ni Kristo. O niya nagpaubos siya. Nakig-uban siya kanato sama sa tao. Apan siya ang Dios. Nakig-uban siya sa tao. Ingon nga siya adunay gugma kanimo ug kanako higalig. So naron kita makabaton sa gitawag og kaluwasan. Ikadong punto sa atong doctrinal nga mao aron matuman ang tanang pagkamatarong, no? Matuman ang tanang pagkamatarong. Ang tanang matinumanon gitawag gid og matarong o ang tanang matarong gitawag og matinumanon. Munay kaligson pagpaningkamot sa pagtuman sa kabuton sa Dios. Ang pagkamatarong mao ang hingpit nga pagtuman sa kabuton sa Dios o ang pagtuman sa kabuton sa Amahan. Sama ni Jesus dito man siya sa kabuton sa Amahan nga modawat siya sa sakramento sa bunyag. Nga diin nakig-usa siya sa mga tawo nga makasala aron nga ang mga adunay sa mapasaylo ug mapapas. Unya usa giingon sa Catechism of the Catholic Church number 2819 ang pagkamatarong naglangkob sa pagsunod sa plano sa Dios. Lagi tinudtong giingon nato kaganina nga ang tanang matarong masinugtanon o matinumanon. Ang tanang matinumanon masinugtanon mausab ang mga matarong. Ikatulong punto may igsoon mao nga magpadayag, no, nagpadayag sa Santissima Trinidad. Ang tingog nga nadungto sa kalangitan mao ang Amahan o ang anak nga gibunyagan dito sa Jordan o ang Espiritu Santo nga mikunsad sama sa salampati. Dili simbolo sama gyud siya sa salampati.
but pasabot tinuod nga presensya sa Dios inubaran sa gahom sa Espiritu Santo. Unya unsay giingon sa Catechism of the Catholic Church number 232 ngadto sa 237, ang Trinidad gipadayag sa buhat sa kaluwasan. But pasabot kining Trinidad usa ka Dios diha sa tulo ka persona nga nagpadayag sa buhat sa kaluwasan. Kay ang Dios mo man ang muluwas kanato. Pinagi lamang sa itong pagkamatinud-anon, pagkamatarong aron kita pagailhon nga mga anak sa Dios og makadawat kita sa gitawag og kaluwasan. Ikapat nga punto mao ang bunyag isip sakramento sa kaluwasan. Usa kani ka sakramento sa kaluwasan ang bunyag tungod ka sa pagdawat sa bunyag nahimo kita nga sakop sa simbahan nga gitugod sa Ginoo, then makabaton kita sa kaluwasan. Ang bunyag ni Jesus nagandam sa dalan nga dalan sa Kristohanong bunyag. But pasabot kini nga sakramento giandam alang kanimo kanako higaligsoan aron kita masakop sa Kristohanong pagtulunan. Unya pinaagi sa bunyag maugasan ang sala og mahimong anak sa Dios. Kaysa pagpasakop sa iglesia, pagaysapon ang tanan managsuon. Og kita mga anak man sa Dios. Ang tanang magpabunyag maluwas matud pa sa Marcos 16:16. Anya unsay gisgutan dinhi sa 1213 sa Catechism of the Catholic Church, ang bunyag mao ang pultahan sa mga sakramento. Yes. Ang unang sakramento mao ang bunyag, no? Pultahan siya, naguna siya. Nagsunod dayon ang confirmation o ganing Holy Eucharist, sunod na rin ang Sacrament of Healing, ingon mo sa ang kining gitawag og kaning finance mo ni Sacrament of Healing o anointing of the sick, no? Kaning finance mo ang kumpisal. Then Holy Order o matrimony. Muni ang pito ka sakramento. So pasabot kining bunyag naguna o kahapultahan sa mga sakramento, mga meaning ay kauban pito ka buk ka sakramento. Unya mas gutan ang kining pito ka sakramento dinha sa Catechism of the Catholic Church 1210. O ikalimang nga punto, pagdihog sa Espiritu Santo. Ang pagkunsad sa Espiritu Santo maigsoon nagtimaan sa pagdihog kang Jesus isip Mesiyas. Si Jesus usa ka Dios, siya pod ang Mesiyas. Ang binunyagan usab midawat sa Espiritu aron magkinabuhi sa pagtuo. Ang kita nga mga binunyagan midawat usab sa Espiritu aron magkinabuhi sa pagtuo. Kining tinuod niya pagtuo. Aniya dinha sa Catechism of the Catholic Church sa 1285 ngadto sa 1287 nagaingon ang Espiritu Santo nagpalig-on sa misyon sa magtutuo. Gani kaning ikaduha nga sakramento kining konfirmasyon o sa kanaka paglig-on sa ato ang unang bunyag nga mo ang pagpasakop sa iglesia. Aniya mo kini ang pagpalig-on, no, kining confirmation, pagpalig-on sa tong pagtuo isip kita binunyagang Katoliko. Unya sa ika-unom nga punto, ang tingog sa amahan o ang identidad sa anak, no? Kini ang akong anak nga pinalangga, no? Deklarasyon siya sa pagkaanak ni Jesus. No, gipakita gid dito, no? Gipaila gid sa amahan nga si Jesus pinalangga ug tinuod gid nga siya anak sa Dios. Sa bunyag kita usab ginapahayag nga mga anak sa Dios. Sa tong bunyag giila nga kita mga anak sa Dios. Gani hinumduman nato nga adunay tulo ka bertso sa bunyag, no? Ang pagkahari, pagkapari ug pagkapropeta, no? Hinumduman nato na may gustoon. Og sa Catechism of the Catholic Church number 1265 ang bunyag naghatag og bag-ong identidad isip mga anak sa Dios. So sa pagdawat nato sa bunyag usa na kita ka Katoliko. No, but pasabot identidad, ma-identify kita as a members of the Catholic Church kung kita nakadawat na sa bunyag. O niya sa ikapito karon nga punto, ang bunyag ug ang misyon sa simbahan, no? Importante kina nga atong masabtan nga sa pagbunyag nga atong nadawat, aparte kita sa simbahan ug ingon man nga kita mga misyonaryo dinhi sa pagtukod sa simbahan ni Kristo. Ang bunyag mao ang sinugdan sa misyon ni Jesus, no? Nagsugod ang iyang misyon sa pagdawat niya sa bunyag. Human sa bunyag, nagampo siya, no? Sa sulod sa
kini ang 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. And then human niya nagsugod na din ng misyon nagpili na siya 12 ka apostoles aron sa pagpakailap sa mensahe sa paghari sa Dios. Ang simbahan isip lawas ni Kristo gipadala aron ipadayag ang kamatuoran, no? Ang simbahan isip lawas ni Kristo nga gisgutan diya sa Efeso 5:23, no? Nga mo ang maluluwas sa iglesia nga mo ang lawas. Nagikan didto sa Jerusalem o gidawat didto sa Roma o sa Roma ngadto na dayon sa tibuok nga kalibutan, no? Gitawag siya Roman Catholic Church tungod kay nagikan sa Roma o gipakailap sa tibuok kalibutan, Roman Catholic Church. O niya ang bunyag ni Kristo nagpadayag sa kamatuoran sa Dios nga nagpaubos aron atong mabatunan ang kinabuhi, no? Mi kanaog si Kristo ning kalibutan ni uban kanato ug nidawat sa bunyag og nagig-usa diri kanato aron nga makabaton kita og kinabuhi kasi Kristo ang kinabuhi, no? Pinagi sa bunyag kita gitawag sa pagpatindog isip tinuod nga haligi sa kamatuoran. Mobitaw kini atong programa haligi sa kamatuoran nga atong gipaundan ang pagkamatinud-ano, no? Pagkamatuod sa simbahan kay gani matud pa sa Catechism of the Catholic Church 767 ngadto sa 768 ang simbahan na tao gikan sa misyon ni Kristo. Kay kining simbahan pagtukod ni Kristo sa simbahan usa pud ni sa misyon niya nga gani giandam niya ang katawhan aron nga aduna siya ibalikan. Ug kini ibalikan mo ang simbahan nga iyang gitukod pinagi sa pagdumala ni San Pedro o ganiabot na karon sa atong presenteng panahon gikan nga Pedro hangtod kang Papa Leo XIV aduna na nakita 200 sa City ka Santo Papa gikan kanadto turon wala gyud putol nga pagpangalagad pagserbisyo sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. So buhi na maigsoon mo kana ang atong doktrinal, no, nga segment karon adto kita sa pangutana segment. So excuse me. Ang unang pangutana din mao nga ngano nga nagpabunyag si Jesus bisan wala sa sala, no? Kung ang bunyag para sa paginulsol no kato maning kang San Juan nga bunyag ang kinahanglan paginulsol apan unsa man ang kahulugan sa bunyag ni Jesus, no? Kay ang pagbunyag pinagi kang Jesus ang bunyag nga adunay grasya, no? Maskin di na maginulsol apan kinanglan nga matinud-anon, no? Matinud-anon nga sumusunod ni Kristo. O ka sa pagdawat sa bunyag mahinluan man ang tao. Matud pa sa Marcos 16. Ang pagbunyag maluwas. Ang pagpaubos ni Kristo og pakig-uban sa mga makasala mo'y tinuod nga tubag niya na igsuon. Nga maskin siya Dios o niya nagpabunyag. So walay angay nga hinluan kay hinlo naman daan. Apan siya nagpaubos ni uban kanato aron kita makabaton sa kaluwasan ug luwason niya kitang tanan nga mga makasasala. Ikaduhang pangutana, nagpasabot ba nga kinahanglan usab mabunyagan si Jesus aron malawas? Nga luwas naman sa daan. Kung masala. Kung atong sabton nga nagpaubos lagi si Kristo, nikig-uban siya kanato aron nga atong mga sala mapapas. Pinagi sa iyang pagpaubos kay mapinubsanon ng Dios, magiloyo ng Dios, magyatagon siya may gugmaon. Muna ikalaisoon pasalamatan nato ang Dios. So buni magsoon man agad igong panahon. Oras salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kini ang inyong alagad, no, Brother G.R. Indrina alang sa itong programa Haligis Kamatuoran ingon man sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese sa Malaybalay. Salamat na lamang sa ato ang station manager, Father Jojo Sanero, ingon man sa atong Obispo Bishop Noel Tutu Bidrigosa o sa atong rektor sa katedral si Monsignor Luloy Sailan. Kining inyong alagad mapasalamaton may gumawon sa pagwali sa pulong sa Ginoo o ang matagpulong sa Dios nga atong madungog mong pulong ikigakaw dunay kalabutan kay mga sayod o ang inyong alagad magaingon daligon ng Dios. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus?
Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ang imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran.